mao din siya ongoing na construction karon kay nag-clearing sila para mahimuan na og dalan padulong sa Davao. Mao din yung Discovery Samal. So dili ka taga diri no, murag masipyat gyud ka diri. Mayang buntag sa tanan o pauli na ako karon sa Davao. Rag ma-miss na po na ko ning view na ni. Nice kaayo. Tuol ra sa dagat ang ki-construct na mo. Pinito na to ang tires. Dapat yun na to pinito na tong tires before ta mo banking kay para dili ta ma-slide. Naiuban na mo banking din sila maski bugnaw pa ilang tires no. So ako naka-testing na ko ana gi banking na kog sagat habang bugnaw pa ang tires niya. So naitabo na slide jud ko. So paningani ni siya sa kaunon. Mo ni atong gibaba ato last time sa last vlog na to. Na tong view na naasa tong last vlog, pero dapat dito magsigig tanaw sa view kay ma-overshoot na po ta karon day kay magbayad po ta sa atong motor monthly samtang duol na po ta sa tibong ko. So dili ka taga diri no, murag masipyat yung ka diri kay mukalit lag baba ang dalan. Nalamian na kasi mong banking ay pagkaman tingala ka na mukalit lag baba ang dalan. So kanidi atong agihan na dalan guys kay padulong ni siya sa Paradise Island na resort ug makita po nato diri ang gina-construct na bridge na gikan sa Samal padulong Davao. Gwapo siguro kayo o ma-develop na jud nig tarong ang Samal. Samot na ang bridge niya kay siguro og nana ang bridge mas dali na lang jud ang mga materyales na maabot diri sa Samal. Kay sa pagkakaroon ato ang giagihan na dalan pinakagilid ni siya pero diretso lang gyapon siya sa Peña Plata. Gwapo kay ang Davao, daga na kay mga high rise na buildings. Manang kung siguro paadto ko Peña Plata mas pilion ako na moagi diri kay makita na ko ang Davao. Wow, sa kaya ni diri no. Murag nice kay ang building niya dito ba. Discovery Samal. Mo din yung Discovery Samal. Kaya ano, aesthetic yung mga theme niya. Aesthetic ang color. Mo din siya ongoing na construction karon kay nag-clearing sila para mahimuan na og dalan padulong sa Davao. Samal Island Davao City Connector project. So kisugdan na day siya no ang bridge dire. ug karon dool na data sa wharf Club Samal. Dire ninyo maagihan ang Club Samal o dito sa unahan mao na ang sa wharf. Kung sa paadto nato dira ta ni agi ya rotonda dire kay sa pikas pud ta ni agi. Kung paggawas nato dire mo right din ta dito siya paadto sa atong giagihan karon. Og mao ni siya ang kahimtang dire permi sa mga motor. Luoy kaya kay mainitan kumpara sa pikas na siya waiting shed dito. So okay ra sa para sa mga motor.
pababa na ta karon sa barge o padulong na ta sa tibong ko para magbayad sa tuwang motor. Uptick makaayo. Sabay lang ko ninyo sa akong vlog karon kay ipakita na ko sa inyo kung asa ko nagabayad. Mo na ni. Clearing na din yung gilid nila oh. Grabe kadagan sa motor oh. Stock pa. Kumana day tagbayad sa motor. Bale ang monthly na ko niya kay 15k for 2 years. Kay dako akong gidaw na to na time pagpalit na ko ani. Pauli na ta. Speedrun na ta guys. Kaya hapit na mag alas 5. Apoy na kayo kung makakatan pa ako dulong no. Grabe kalubak. So hi guys, gikan dito pagupit no, man pauli na ta karon. Ug basig diri na pod nako i-end ato ang vlog kay gabiin na pod. Ug salamat sa pagtan-aw sa tong vlog. See you next vlog.